Nga to, kinason na pud guys. Tara oh. Kinason. Dayon, naatay ito snoban o suka. Nga na isili. Gamay lang. Cak, ang ko niya. Yung hang ko niya. Mula pa, Roy. Sarap. Dili na siya init kay ganihara man gud ni. Ako magpangin sa layo kay mo. Pang. Nakayo po gabi na ulawan mo. Roy. Pang bisa pag isa ka planggana, isa ka sako imong kwaong kanang kuan pang balat. Pagkadaghana jud doon. Nang tatagad sa akong tububuntag. Daghang ka ay pang. Nagoy gaingon dito. Sus dong, ngayon ka nang magbalat dong nga. Isa pa isa ka sako imong kwaong ani dong. Ang tagay sa akong. Bugat-bugat. Ubang kaon niya, kuha. Ako yung kuyog ba kaya bisan alabuan sa karbil. Ulaw na lang ko. Ano yan? Hindi kayo? Lang. Ito ko mo. Mo kaon ni Papa o tara. Tiga bel kaon. Ang pinakaganahan dyan ako sa ulo kay kanit yung sa mata. Sa tamarong. Kana yung ulo kung no? Lagak-lagak nga. Basta. Lungag kag sayo niya ten kami hapon tag sayo. Kani among tinula guys, kinilawan na mo ni gani ha. Sayang man po kayo labay ra diretso. Apay mga unod-unod. Paunon. Tulaon oy.